Giserve sa National Bureau of Investigation, Region 11, ang warrant of arrest batok ang Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy ug sa mga kauban niya sa kasong child abuse kagahapon sa buntag, Abril 3. Kini subay sa gipagawas nga warrant of arrest sa Regional Trial Court Branch 12 sa Davao City nga pirmado ni Judge Dante Baguio. Unom ang gikasuhan, apil na si Quiboloy. Sa joint operation sa NBI-XI ug Davao City Police, naaresto si Crescente Canada nga kapitan sa Barangay Tamayong ning syudad. Samtang misurender sa mga otoridad sila Chavez, Canada o Silvia Simanyes. Kagahapon sa hapon, gihatod sa NBI sa City Hall of Justice sila Crescente, Pauline ug Silvia aron makapiyansa og tag 80,000 pesos matag usa kanila alang sa temporaryong kagawasan. Unang-una ang warrant of arrest dapat i-serve lang na siya kung certain yung asang isa ka tao. Misurender sab kaganyang buntag Abril 4 ang laing duha pa ka mga akusado sa kasong child abuse. Nagilang sila Jacqueline Roy ug Ingrid Canada. Nagpiyansa sab dayon sila sa korte ug tag 80,000 pesos. Matod ni Attorney Archie Albao, ang direktor sa NBI-XI, nga voluntaryong misurender sa mga otoridad sila Jacqueline ug Ingrid. Si Ingrid Canada ug si Jacqueline Roy nag-voluntary surrender ang duha diri sa opisina. Na-release na nato bago lang may order nga gihatag ang court. Release order, nag-bail bond na sila. Si Quiboloy na lang ang ipangita sa mga otoridad. Sumala sa NBI-XI nga anaara sa Pilipinas si Quiboloy ug wala pa kini makagawas sa nasud. Kini base sa record sa Bureau of Immigration. Sure tang ana pa sa Pilipinas based sa record sa immigration nga wala siya makagawas. Na-tracking device kung na ginagamit nga cellphones or laptops or whatever it is. But si Pastor wala siya ginagamit na kining mga gadgets. That's why dili nato siya na-trace ang location. Ang pag-serve sa NBI sa warrant of arrest sa mga akusado adunay pakig-alayon sa PRO11 ug uban pang law enforcement agencies sa Davao City. Mao gihapon kining operation, it's a joint operation with all the law enforcement agencies diri sa Davao, no? Particularly ang PRO11 sa PNP. Kaubanan nato sila. Padayon ang joint operation sa NBI ug PNP sa pagpangita sa lugar nga posibleng gitaguan ni Quiboloy. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.